Sa Barangay Taluot sa lungsod sa Argao, tilawin ninyo ang lamian kaayo nga sugba tuwa kilaw dinhi sa Bianmar Sutokil Restaurant. Tara sa Sugbo, suroy tabay! Lamian nga seafoods imong gusto, anian dinhi ang sigurado nga presko nga pagkaon. Sinugba, tinuwa, kinilaw ug uban pa nga mga pagkaon nga sigurado gyud nga swak sa panglasa. Sa iyang lokasyon nga anaa sa dagat, presko gyud ang hangin ug taas ang imong panglantaw. Lamian usab ang mga pagkaon sa Sidlakan Seafoods Restaurant nga nahimutang sa Taluot Wharf. Bida sa ilang mga resipe, ang tinulang isda, sinugba nga nukos, chili garlic crab, ug uban pa nga mga seafoods. Maagi tag publication mas maayo kanang i-promote ba kuwang ang promosyon sa amoa kay tungod sa competition daghan mo gyud kay competition para dinhi nga ma-appeal mi sa mga unsay kuan pinangitag na ay mga bisita mo ingon mo tuas sa kuan mauna moari mo south hapit mo sa Sidlakan Seafoods Restaurant kay nindot ang pagkaon. Ayaw paglangay, suruya dayon ang lungsod sa Argao. Sugbo, maglaag tabay.